Magampo ta. Daghan salamat Ginoo sa imuhang grasya kanamo o kanong taknaa. Kami maminaw si imuhang pulong. Lamdagi ang mangunahuna kasing-kasing nga amo kining madawat uban ang kalipay kasadya nga ikaw gayud ang Dios nagahatag kanamo og bag-ong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, amen. Okay, mayong hapon sa tanan o welcome nako ang matag usa nga naa diri nga nisimba sa buhi nga ngalan sa Dios o laing nasab nga higayon nga ato ang madunggan ang iyahang pulong o ginatonta nga atong kasing-kasing andam na kay andam na pugko sa pagsangyaw pinagi siyang grasya. O atong teksto karon makita sa Mateo 9 bersikulo 14 paingon sa 17. Akong basahon. Ingon diri, unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan magbubunyag og nangutana nganong kami raman ug ang mga Pariseo nagpuasa kanunay. Apan ang imong tinun-an wala. Si Jesus mitubag, nagunhuna badi ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira. Sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila, dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay mo gamit sa bagong panapton aron itapak sa daang bisti kay ang bagong panapton mukulo man ug mudako hino ng gisi inini. Ang ug walay tawo nga mogamit sa daang sulanan sa panit. Okay. Walay mamugamit sa bagong panapton o itapak sa daang bisti kay ang bagong panapton mukulo ug mudako hinuon ang gisin ini ug walay tawo nga mogamit sa daang sudlanan sa panit aron sudlan sa bagong bino. Kay kung himuon niya kini mabusbos ang sudlanan ug unya mousik ang bino ug madaot ang sudlanan. Apan ang bagong bino isulod hinuon sa sudlanan nga bag-o aron dili madaot ang bino ug ang sudlanan. So muni siya no ang ato ang topic nga tagaag pagtagad karong hapuna ang paagi nga mas tiyada kaysa naandan. Okay? Ang paagi nga mas tiyada kaysa naandan. I believe natay nga mga naandan no nga ginabuhat nga later on na realize nimo nga naman mas nindot nga pamaagi nga mas epektibo. I remember no katong panahon nga batan-on pa ko dako kay kog problema kay tong nag-edad kog 13, 14 mga teenager, murag ang pinakadakong problema is mo gining ginatawag nga kuan, pimples. Abot lang kasang wagari puli mag-pimples dia. Bugas-bugas, no? Naiusang gipangutana ko nga, uy, wala na gid kay bugas. Giyadang gibawi, wala na gid kabutngan akong naong bugas kay inana gid ay nakagrabe. Ang akong naong ugtuod man nangita kog mga pamaagi nga gusto nako nga matangtang ning bugas-bugas kay mura gining hinungdan nga nung dili makita ang akong kagwapo. Muna lagi Marvin Joe, James Reid pero na may bugas, wa gyud tay mahimo dia. Dili wa pa James Reid sa una kan pa to kabats pa to ni kan mga tong panahon na mga Dingdong Dantes, mga Rico yan, nawala naman to. Wala na siya. So basta mga inanano nga gusto gyud ka, di ba? Ang imong self-esteem, ubos kayo. So, gigamit na ko ang mga pangingon sa akong mga igala. Brad, kung gusto ka mawala, perla. Perla ang katubagan. Papalit po kong perla. Ginudno diya. Nawala ang abog sa kong naong. Pero ang bugas-bugas, nagpabilin ra gyapon.
Wa gyapon. Brad, tide. O bira, tide na po. Grabe, sabi, gilabahan naman ako ni akong naong. Wa gyapon. Desperado na kay ko. Nag-recommend akong inahan. Basta mga mama, nagali mo recommend kay naluoy siya sa iyang anak, kuyaw na kayo. Kaning ginatawag daw nga cleanser. Cleanser nga ibutang nga tambal daw, nga imong ianaon. Nga inudnod. Datog ko, first time na ko nga wala pa iskinol atong panahon na murag usa baka to. Si Trubil, abot lang kung napabay inana nga kuan karos merkado si Trubil. Basta inana ka grabe kadugay nga kuan. Ginudnod na ako sa akong naong, pero akong pagnudnod inani. Mugin na akong pamagi anana lang yun. Nga pinaduot pa yun. Lagi kanang gusto ko pagnudnod malangkat apig bugas ba. So dugay na kay akong ginudnuray. Tuod man ni arang-arang. At least mga 1/4 na wala. Pero nagyapon mutunga ra gyapon. Pero ingon sa kuha nga kanang imong pamaagi. Basta munudnod ka o kining ginatawag nga cleanser. Ayo ana. Paana daw. Pataas kay kung pagkanaana murag mo ana daw imong panit. Matiguang daw kabel kay mulaylay ba. So kung magnudnod ka pataas. Paana yun. So ako man pong gi-adapt. Mag-agree man po ko kay mo po recommended ni Bello. Matod pa ni. So mag-agree ko kay Boy ingon sa expert. So naay mga pamaagi nga sa una murag nanda na nako pero kay namay nag-reveal oy mo ni siya ang nindot mo ni siya ang tsada ug mas maayo ngo nga katong nanda na nako katong mga uban pa nga mga dili maayo katong perla tong mga tide ako nang gitong giwagtang gimintin na nako tong cleanser nya nag-update pa nag-upgrade ko iskinol na katong kuan na gyud katong murag maparehas ka sa kuan sekreto na mga gwapo wala ko ato so simpre improve pong panginabuhi so sekreto na karon awa na safeguard na wala na may bugas wala na meron akong problema so wala okay na. Ang sabon sa naong mo sabon sa tiil mura ay na pag dugay-dugay diha ora magyapon na makalimpyo so karon pero ang sabon katong hypoallergenic so akong point na ni mga kaigsunan no nga basig kana siya ang atong mga naandan nga nagtuta nga sakto pero niabot ang nay mga tao nga misulti nay kamaturan ni sulti nga di man na mao so ni-adapt ko sa bag-o akong gibiyaan ang daan so even sapon sa ato ang espirituhanong kinabuhi simong pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon base na kay mga naandan nimo nga buluhaton, mga naandan nimo nga mga ritual or tradisyon nga nagtuka nga muni siya ang paagi aron ikaw madawat sa Dios, aron ikaw mamatarong sa Dios. Nga kani karon nga pagtulunan hinatunta nga mas madawat nato ang nindot og bag-o nga pagtulunan gikan kang Hesukristo o ato ang ikinabuhi. Atong tanawon ang bersikulo nga akong gibasa sa tagsaon nato. Now, ang context ani is this. Si Jesus Christ o kaya mga disciples gi-invite no ni Mateo. Si Mateo usa ka tax collector, dato nga tao, daghang sapi. Og nag-invite sa kan Jesus Christ, so naghanda siya na ay ginatawag nga party. Na ay ginatawag nga pagpakaon. So therefore, niadto si Jesus, uban nga mga disciples, na ay mga tao nga naniid kang Jesus, ug sa iyang mga disciples, ang kaning mga tawhana, muning mga Parisiyo, ug muning mga disciple ni John the Baptist. Okay, na po day disciple si John the Baptist. Now, si John the Baptist, kung imong tanawon sa Biblia, usa ni siya ka gitahasan no, sa Ginoo nga muandam og dalan sa pag-abot sa Mesayas.
si John the Baptist mo tong ang niingon nga kutong giyantang baptizan si Jesus, niingon siya nga ako nooy baptize. Pero ingon si Jesus, baptize ako or bunyagi ko kay aron matuman ang kabubuton sa akong amahan. So therefore, kani si John the Baptist usa ka prophet. Giilan niya nga si Kristo, anak sa Dios, manluluwas mas labaw kaniya. Apan ang iyang mga disciples, ang iyang mga sumusunod ni John the Baptist, wala nag-ila kan Jesus. So therefore, ani nga time si Kristo nagkaon uban ang mga disciples, unya wa gyud kagwanta ang disciple ni John the Baptist ug miingon. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan magbubunyag ug nangutana, nganong kami raman ug ang mga Parisiyo nagpuasa? Kanunay apan ang imong mga tinun-an wala. Wa kagwanta. Ila man yung si Jesus man gyud iyang gi-introduce iyang kagulingon nga prophet, nga teacher, and then ang ilang expectation higher. Pero sa ilang nasobrahan nga si Jesus nikaon. Wala nagpuasa. Now before nato na siya masabtan, kinahanglan atong tanawon unsa ni siyang gitawag nga fasting. Okay? Ang mga Hudiyo gitagaan sa Ginoo o kining ginatawag nga kaning mando sa pagfast. Kanina makita na diri sa Leviticus 16:29 ingon dari, og mahimong tulumanon alang kaninyo sa tanang panahon ang pagpuasa. Sa ikapulo nga adlaw adlaw sa ila 7 buwan. Kamong mga Israelita o mga langyaw nga nagpuyo uban kanyo kinahanglan dili magtrabaho. Kay nining adlaw himuon alang kaninyo ang seremonyas sa pagpapas sa inyong sala aron mahinlo kamo atubangan sa Ginoo. Gimanduan sa Ginoo no ang mga Israelita nga magpuasa once a year. Imagine na once a year kani ba yung ginatawag nga Day of Atonement. Seremonya sa pagpapas sa sala. Okay? So ang pagpuasa, ang kaninga klase nga puasa, di sila magtrabaho, unsa man tong mga hobby, basketball, tanaw TV, uban pa nga mga makarelax sila, di sila mubuhat o dito nila buhaton. Bawal gali ang pakikilawa sa asawa ani nga time. Kay ilang andamon ang ilang kaugalingon sa pagpuasa, no? Kani nga time sila magampo. So sa dili pagkaon o pag-inom dayon napoy pagampo once a year. Pero napoy mga panahon sa puasa nga ginabuhat sa Israelites kanang panahon bitaw nga nay great need or panahon nga dunay paghinulsol sa sala napoy pagpuasa ana. Now, sa New Testament, okay, panahon na karon sa bagong tugon, kaning mga Parisiyo, gidungagan nila. Wala sila na kontento adtong once a year. Gihimo nila nga twice a year, twice a week. Twice a week na sila mo puasa. Unya ilang i-make sure nga kung magpuasa sila, daghang mga tao ang makakita sila, daghang mga tao nga mutanaw mo rabitog. Nya mo sinina gini sila, sinina gyud nga murag kana yung timaan nga na tao nga nagpuasa kung naapa ni sila make-up, ilang make-upan nilang naw nga subok gyud kayo. Pagpakita sa ilahang, pagkareliyoso. Now, si Kristo, iyang gisultian mga disciples, na, dili pa day. Okay? Kinahanglan, kani pong dari sa Lucas 8:12, muni ang nidako na karon ang ulo sa mga Parisiyo. Nahimo na nila og garbo nga sila nagpuasa kada semana ikaduha.
Kumuni siya ang ginatawag itong parable, no? Nga nayo sa kaparisiyo nga misulod sa templo, gignan niya ang Ginoo, salamat kay Lord nga dili ko parehas sa uban diha. Ako nagpuasa ako kaduha kaadlaw matag semana ug naghatag kanimo ikapulo sa tanan kong mga abot. So they are now bragging. They're bragging of their righteousness based on works. Ila karong gipanghinambo, gibrag nga sila matarong tungod kay sila nagpuasa ikaduha ka beses sa isa ka semana. Nagbuhat so unsay gisulti sa balaod. And then muni karon ang tubag ni Jesus. Adtong nangutana siya, nagunhuna baday kamo nga magsubo ang dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila og magpuasa na unya sila. So muni sa karon ang tubag ni Jesus sa pangutana nganong wala man mo nagpuasa, kami raman ang gapuasa twice a week kamo, may kay inyong kaon, may kay inyong lamoy diha. Hatag pod bi? Wala bitaw. Wala silang ano? Kuan may kay enjoy kasi silang kaon niya sila gapuasa. Di biya sayon ni puasa, gigutom biya sila. Pero ingon ni Jesus Christ, kay kanimang kung pagpuasa, timaan mangguna siya sa kasubo na mourning ba? Sadness, no? And kaya itong ginatawag nga paghangyo, pangliupo sa Ginoo nga sa kasing-kasing nga brokenness. Pero ingon ni Jesus, dili pa manggod right time nga sila magpuasa. Kay naaman ang pamanhunon. O sa may point ni Jesus? Ang point ni Jesus mo kini. For example, di ba? I believe no katong kitang tanan one way or another naka-appeal mang gyud og kasal. Di ba? Siyempre, kung naa ang kasal, naman gyud ang party. Kinaaning pamanhunon o kining bride. So, we are rejoicing silahang love, silahang gugma, silahang naghiusa, and samtang naa ang pamanhunon, no, the party, naagi diha ang party. This is a day of celebration. Kay naa ang pamanhunon, naa ang pamanhunon. So, therefore, kung mato ka sa kasal, unya ang imong gisuot kay pang morning, taka na murag gisuot kag black, unya gakamit kag purong kag black, unya gahilak ka, kasal ako. Di ba? Pura mag, sa bangka, mali tingali ang imong giadtuan. Kasal man dili man ni siya lubong, murag, muhilak pa jud ka. Gikasal. Kao na po, Litson. Lugar ka lugar. Diba? Kasal ka ni. Diba? Humba. Kini, nibiyan ni. Muna nga to mo man na mga tono sa kasal, no? Party! Diba? Tugs. May gina, diba? Pero tugs one way, Jesus. Ay. Pero akong point is, now si Jesus uban sa mga disciple. Siya ang pamanhunon. Di ba ka malipay nga ang pamanhunon, the groom is with the disciples. It is a day of celebration, di ba? Nga ang groom uban sa mga disciples. So it is usa ka di kabutang nga nindot angay iselebrar. So dili angay magpuasa ang mga disciple anytime kay Jesus Christ is with them. Pero atras na gamay, apan maabot ang panahon nga ang pamanhunon kwaon gikan kanila o magpuasa na unya sila. So Christ now is speaking of His death on the cross, paglubong o pagkayab sa langit,
O kana sa nga time, kana ang pagpuasa nga time. Karon ang panahon ang pagpuasa. Pero, so muna'y point ni Jesus. Okay? Sa Isaiah 62:4, ingon dari, dili ka na tawgong sinalikway nga syudad o awaaw nga yuta, kundili tagon ka kana nga kalipay sa Dios. Gikasal ngadto sa Dios kay nalipay ang Ginoo kanimo ug sama ra nga gikasal ka ngadto kaniya. Wow. So Jesus Christ is the groom and the church is muna ang iyahang bride. And one day, when He comes, there is a great celebration with Him in heaven. But for now, samtang wala pa na naitabo, we are, waiting, anticipating of His coming. So ang point lang dari is, the point ni Jesus Christ nga siya ang groom. Na kung naa siya, it's a day of rejoicing and celebration. Now, okay. Kani akong ipakita kaninyo kay mo ni siya ang si Jesus Christ karon nag-connect siya illustration. Illustration para makuha pa gyud ang iyang punto. Okay? Kung imong tanawon panapto ni siya nga gitapakan. Okay, ingon dari, walay mo gamit sa bag-ong panapton aron itapak sa daang bisti. Kay ang panapton mukulo man ug mudako hinuon ang gisi niini. Now, ang point ni Jesus Christ is this. Ang daang nga panapton, dili dapat tapakan og bag-o nga panapton. Kay kani bag-o nga panapton mukulo og mugisi, musamot no gisi ang daan nga panapton, dili compatible ang duha. Nagay mga butang nga dawato nato nga di gyud compatible. Kinahanglan di gyud siya i-mix. Kay kun i-mix nay ginatawag nga chemical reaction. So ang point diri, di ba? Ako, siyempre pag bago pa ko nga naminyo, daghan kog mga butang nga natunan. Nay one time nang laba ko, alami kay kong panglaba gyud. As in, sa una wala pa may washing, kinamot yun. Kay naglikramo man akong asawa tong nang minyo mi nga siya ra may siglaba. Ako katanaw TV. Kay kahilak. Naluoy man ko, sige ako ilaba. Wala siya ato nga time laba ko. Unya na one time nga paglaba na ako, murag tubraan tingin ako nga nawala ko spasing. Nay murag nindot nga sanina sa akong asawa. Pagtanaw na ako, murag naka-adapt. Naka-adapt og laing color. Patay giguan ni ron. So ingon na pod nila, kani mga nila ay mo kumpiyansa. Nga kung ang sinina daw, makadap og laing color, imo kuno ng pabukalan. So naglata kog sanina ato nga time. Mura ko. Gipabukalan ako, grabe ka bukal-bukal ko. Kuso na pod. Daghan man kayo gasin all over. So, gipabukalan, kuso, ambot lang na, ang yellow na himuon ng kwan, light yellow. Og niya ako nakita nga, hindi yun madani. Dato na ako nga learn nga, nagiday mga butang nga, dili yun, di mo pwede usa. Ang puti ug ang bicolor, hindi na siya pwede. Ang bulingon ug ang bagong nilabhan, di pwede. Common sense man ko na. Jesus Christ, He's telling common sense lang ang gamita. Now, ang point ni Jesus Christ, ini common sense lang ang gamita. Ang mga binuhatan sa Pariseo, aron sila mamatarong sa Ginoo, dili pwede nimo i-mix sa pagtulo ni Jesus Christ, dili gyud pwede. Okay? Ngano man, kaya ang Pariseo manggod, aron ang ilang una-una, ang aron sila madawat sa Ginoo, aron napasaylo ang ilang sala, aron sila mahinlo, kinanglan man gid buhaton ning pagpuasa, maban pang mga rituals diha, na ang Jesus Christ is teaching different thing.
para mas maklaro ato gini siyang isagutan. For my time. Kay ingon manggod sa Old Testament sa Isaiah 64:4, mahisama kaming tanan sa usa ka hugang butang ug ang tanan nimong maayong binuhatan sama lang sa hugang trapo. Hala ka? Posible day sa matas Ginoo nga kanang imong mga pag-fasting, mga pag-apil og mga reliyosong mga gathering, kung kana ang imuhang saligan, aron ka madawat sa Dios, aron ka mapasaylos Ginoo, aron ka makabaton og pagkamatarong sa Dios, ang panglantaw sa Ginoo ana si moa mayong binuhatan sama lang sa hugawng trapo. Useless. Hala. Sa ato pa lugar, di ba? Nga kaning day ato mga mayong binuhatan dili lang tungod kay nakabuhatag maayo, ana nang Ginoo. Okay. Nakasimba na ka. Approve. Dili man. You have to check your motive. You have to check unsa man na imong ginabuhat basin ang imong ginabuhat nagsalig na noong ka sa imong koglingon nga pagkamatarong instead sa gi-offer sa Ginoo nga pagkamatarong. Unya ato nang masabtan. Ingon pa gyud diri sa Mateo. Now, si Jesus Christ sa Mateo 22 fast forward, nagisgot siya og usa ka parable. Ang gisgutan gyapon ani kumbira. Kay naay kaon gyapon. I think kasal gyapon ni siya. Unya, naay usa ka hari, naay gipang-invite, na siya gipang-invite, pero wala, mitunga. So iyang gisultihan tong iyang sulugon, adto dito sa dalan, pang-invite dito kay akong ang kumbira ready na pero wa pay bisita. So gi-obey sa sulugon ang gisulti sa hari. Gipaadto mga prostitute, uban pa mga makasasala, tax collector, tanan. Gi-invite, gipakaon. Apan sa dihang niadto ng hari iyang gi-check kung okay ang mga bisita, muni ang iyahang gisulti. Unya misulod ang hari kay gusto niyang mahimamat ang iyang mga bisita. Nasa'y napansin? Murag inani lugar, nay napansin. Dito may nakita siya nga usa ka tawo nga wala magsulob og bisti. Karaan nga bisti ang iyang gisulob. Kayang silang kustombre manggod. Ako na menta ginani unta po sa Pilipinas, kung ay party labi nagkasal tagaan kag sinina nga fit for the party. Tagaan kag bisti para padang dress for the occasion. Inana kadato ang hari, tagaan kag nya kaning isa, I believe gi-offeran siya og bisti kay pero wala niya suluba, kala siya okay ra ko ani oy. Okay ra kay ko. So nakasunod yun noon, pero nakakita ang hari kay wala man siya magsulob og bisti, meaning wala siya gi-refuse niya ang offer sa hari. Busa amingon ng hari kanya, higala, nganong wala ka? Nganong nakasulod ka dinhi? Nga wala man ka magsulob sa bisti sa alang sa kumbira. Apan, ang tao wala gayod mutingog. Wala siya ikatubag. Wala ka. Bastos ba yan eh? Siya gipangutana niya, wa tubaga? Nagpabungol-bungol, sa ba ni? Nanay siya. So, kaya wapog siya, tatameme siya. So, ingon ang hari, mingon ang hari sa iyang sulugon, gapusan ninyo ang iyang kamot, ug tiil, ug ilabay sa gawas, dito sa kangitngitan, dito maghilak siya o magkagot sa iyang ipon. This is a parable, and this is also true. Also true sa real life. Because na gi-offer nga righteousness ang Ginoo. Nga dili pinasikad sa buhat, dili pinasikad sa tradisyon, dili pinasikad sa ritual. Nya kani siya nga righteousness, kinanglan imong suoton. Hukason nimo ang imong daan, ang mga naandan, ug
sulubon ang bag-o. Unsa man ni siya? Sa Isaiah 61:10, malipayon gayod ako sa Ginoo, akong Dios kay samara nga gipabistihan niya ako sa kaluwasan o kadaugan. Sama ako sa pamanhunon nga may matahom nga turban o pangaw sa unon nga nagsulob sa alahas. Unsa ba gyud ni siya? Muna siya karon ang point nga klase nga righteousness. Ingon ni Pablo sa Pilipos 3:9, og mana ako kaniya wala ako magsalig nga mahimong matarong pinagi sa akong kagulingong paningkamot pagtuman sa kasuguan. Kay si Pablo is a Pharisee. Pariseo siya, kabalo siya, unsay pamaagi sa panimimong Pharisee nga ang ilang righteousness is based on works, kanang uban pang mga sacrifices nga aron sila mamatarong, madawat sa Ginoo, mapasaylo ilang sala, bayran nila ang ilahang righteousness. Pero si Pablo mo ni iyang gingon, gipakamatarong ako sa Dios tungod sa iyahang gibuhat o pinaagi sa akong pagtuo kang Kristo. So therefore, the kind of righteousness that Jesus Christ is giving to us is righteousness based upon the works of Christ on the cross. Your righteousness, kani nga pagkamatarong, is muna siya ang pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus, nga siya ang nibuhat sa sakripisyo, no? To the point na iyang gitugyan na iyang kagulingon dito sa cross aron ikaw mapasaylo ang sala. Ikaw ako madawat sa Ginoo, kay dili man kita madawat sa Ginoo, pinasikad sa atong mayong binuhatan kay ang sala naaman gyapon sa tuwa. Kinanglan ang sala mapapas. Kinanglan ang sala may race kay mo nay babag. Ug ang mayong binuhatan dili na makatangtang sa sala. Muna ingon sa pulong sa Ginoo, siya ang karnero sa Dios nga nagawagtang sa tanang sala sa kalibutan. Ang sala kinahanglang wagtangon, kinahanglan sulubon, okay? Patuuhan ang gibuhat ni Jesus dito sa cross, dili ang mga rituals o mga tradisyon. Ingon dari Roma 13:14, apan isulob ninyo ang Ginoo Hesukristo ug ayaw tagda alang sa mga pangibog o ayaw tagda ang unod alang sa pangibog nini. So therefore, we must have faith. The righteousness that Christ offered, the robe of righteousness, is Christ Himself. His righteousness. So when you believe in Jesus, trust Him. And of course, repent of your sin. Kaya ang repentance is, di ba? Pagsalikway sa daan, imong hukason ang daan o gisulob ang bago. And you will experience righteousness, robe of righteousness nga madawat sa Ginoo. Now, dili lang tanan diha, no, dili lang taman diha ang illustration ni Jesus. Sa verse 17 ingon siya, walay tao nga mogamit og daang sudlanan nga panit aron sudlan sa bag-ong bino. Kay kun himuon niya kini, mabusbus ang sudlanan ug mausik ang bino ug madaot ang sudlanan. New wine, old wineskin. Now, ang point ni Jesus Christ, kung ang imong sudanan sa bino, kay ilang sudanan sa bino sa una, dili man botilya, panit man, panit sa kanding or usa nga panit. Kung ang imong sudanan sa bino karaan, unya sudlan og bag-ong bino, kaning daan nga sudanan sa bino, mabusbos, mabungkag, kay mo ferment naman ning wine, ug mo expand ang ginatawag nga sudlanan, tungod kay bago man ang bino nga gisulod, dili makaya sa karaan nga sudlanan sa bino. So, ang point is, ang bago nga bino, kinahanglan sudlan, ang iyang fit ana niya is bago pod nga sudlanan. So, the same ra gyapon ang concept sa una sa katong panapton ug daan nga panapton. Daan nga panapton ug bago nga panapton. Ang point lang gyapon nini is this.
Okay? We must embrace, no, the righteousness of Christ. Okay? And kung imuhang gidawat, imong gituhan si Jesucristo, kung imong gitugyan ang imong kinabuhi kaniya muni ang iyang saad sa imuha. Ay napaday dari. Sa 2 Corinthians 5:17, busa ang tao, okay, familiar, nga anaa kang Kristo, siya bag-o ng binuhat, ang daan nangagi na, ug ang tanawa ang bag-o nahiabot na. So, mga kaigsunan, okay, Jesus Christ is offering to us the kind of righteousness, the new, kanabitang, dili siya pinasikad sa tradisyon, dili pinasikad sa ritual, dili pinasikad sa uban pang mga reliyosong mga butang, kundi based on our relationship with Him. Now, I'm not saying no kaning atong ginabuhat kada Sunday is tradisyon naman ginato niyo mag-church kada Sunday na ay prayer meeting. Dili man na dautan. Okay man na. Pero kung kana ang imong basihanan aron ka himuong matarong sa Ginoo, di na mao. Pero kung imo nang gibuhat, imo nang gibuhat nga kinasing-kasing gayud sa Dios, aron pagpahimuot kaniya tungod sa imong relasyon kaniya, it's a good thing. Okay? It's a good thing because muna siya ang bunga karon sa imuhang pagtuo sa iya. That's why dili pwede isagol ang daan ug ang bag-o. Pero naay instance sa Colosas nga gisagol nila ang daan ug bag-o. Busagi si Pablo iyahang gisultian ng mga taga-Colosas, namatay na kamo uban kang Kristo. Naluwas na gikan sa walay kapuslanang pamaagi nining kalibutana. Okay? Busa ngano nagkinabuhi pa man kamo nga sama sa mga tao nining kalibutana. Kinay mga Kristohanon nga naluwas, ilang gituhan si Kristo, pero naay mga pagtulunan pod nga ilang gi-embrace, gisagol. Unya, nahimo nung ginatawag nga complicated. Muna giklaro ni Pablo, nga nung nagsunod pa man kamo sa tulumanon, nga nagtuo nga kamo matarong tungod anang inyong buhaton. Di ba? I believe na amang yapon na sa tuwa. Nga murag, paminaw nato nga kun dili nato ni buhaton murag kaligut-gutan ta sa Ginoo, murag naay ginatawag ba nga murag sense of kulang. Okay man ang mutuo ko kang Kristo, pero mura magkulang kung di na ako ni buhaton. Mura magkulang, di ka kontento sa iyang gibuhat ito sa cross, mura pag gusto ka di mo dungagan para mas maayo man ang dungagan kaysa magkulang. Nasultian di kakaron, ang gibuhat ni Kristo sa cross is enough for you to be saved. Enough na siya aron ka mamatarong sa Dios. Enough na wala na kay dapat pang idugang ana. Ato pakpakan ang buhi nga Dios. Wala na kay dapat kanang imong gibuhat is an expression of your love to Him. Kanang wider group, church Sunday, it's your love to Him. Dili na siya additional aron ka madawat. No. Dili na pakapin. It is your expression to Him. Sa busa kaning mga tawhanan dari sa Colosas, giklaro ni Pablo, ingon siya ngano nagsunod pa man kamo sa mga tulumanon, sama. Ayaw pagkupot ni ini, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw pagikap ni ana, mga daghan kay bawal. Kining mga tulumanon gitudlo sa mga tao, binuhat lang nila, mahitungod lang sa mga butang nga mawala human, makaon na kana, kanon magawas na mangyapon na, nga tama naman sa pisikal. Kung hununaon na to, murag husto ang ilang gitudlo mahitungod sa pagsimba. Makailad pod nga uyon sa ilang pamaagi. Pagpaubos, pagdagmal sa ilang lawas, so minagya po day mga naana, sakripisyo, mga natigo, sa bakha ilang gibuhat, magluhod gikan sa pultahan, paingon sa
altar, ug uban pang mga paghatag aron kuan, di ba? Aron mamatarong, aron murag bayran lugar ang panalangin sa Ginoo. Di man na inana. Apan ang tinuod, kining tanan dili gayod makatabang sa pagpugong sa atong lawas nung kaibog. Kaya kung imong tanawon sa balita na usa ka tawo didto sa every ginatawag nga Holy Week, magpalangsang siya sa cross. Lansang sa cross agay, sakit kayo. Pero pagkahuman, wa may nausab. Inom ra gyapon, mamalikas ra gyapon. Pero kada Holy Week, panata niya nga pagdagmal siyang lawas. Igsoon, the death of Christ on the cross is enough. Dili na kinahanglan dungagan, dili po na kulangan, is enough for you. Believe in Jesus, trust Him, repent of your sin, that's enough. And every good works that you are doing right now is an expression of your thanksgiving and love to Him. Nindot man ginano ako, desire ginako, di ba? Nga, di ba, kitang mga bana, ganahan man taog serbisyuhan sa tong asawa. Okay? Nga, labi nang kung atong love language kami tong serbisyo. Kung serbisyuhan ka, lami ang paminaw. So, labi na, templahan kag kape, no? Templahan ni si mong asawa. Nya, kataw itong kape nga, nataymingan yung lami, kaya ba? Pagsigop ng buntag, lami. Okay kayo kung kanang pagtimplas kape, pinagi sa gugma sa imong asawa. Pero kung ang motibo sa imong asawa mo timplag kape, kay murag, naituyo si mo paghuman, murag maglain. Manang ubang kung timplag ka, maningala bang mana kayo nabutan ng asawa? Murag, naginituyo ba? Naginipaliton ng bagon nga. Kulbaan na ka. Pero kung mo timpla siya kape kay, without expecting return to moon, kay gugma ka na, mo lami. Pero ayaw pangutana. Usa na po imong tuyo. Judgmental na po kay ka. Gugma na. Grabe po kay ka. So, pareha man na maayong minuhatan. Pero ang motibo mo yung nagdaog. Mga asawa, i-check ang imong motibo sa mga serbisyo. Bana, i-check po ang imong motibo sa imong asawa kay basig lahi pong motibo nimo. Okay, so, ingon dari, muna siya, kung namoy gusto nga pagtulunan, nga gusto na kong inyong baunon mo ni. Ang paagi, nga mas tsada kaysa naandan, mao ang pagkamatarong nga kang Hesus lang matagamtaman. Atong pakpakan ang buhay nga Diyos. Magampo ta. Daghang salamat Ginoo sa imong pulong karon nga naghatag kanamo og kinabuhi. Salamat Ginoong Dios kay ang imong pulong nagahatag kanamo og tinuoray gayud nga paglaom. Akong giampo Lord nga matag usa mas mulalom pagyud ang relasyon nga kaning among pagserbisyo kanimo Dios mao ang mga buluhaton nga among ginabuhat Lord. I pray nga puna kami si mong gugma nga kani sa Lord outflow sa mong pagtuo o gugma lang gyud kanimo. Ang pagsangyaw sa mong pulong, ang pagbuhat og matarong, ang pagdili sa mga temptasyon, amo nang buhaton Lord because not to gain favor, not to gain blessing, but to please you, to love you, our Father in heaven. Bless each one, O God. In Jesus' name, amen.